Ay hudto sa inyong tanan o salamat sa si Ginoo Salain nga kay nga magpadayon kita sa ato serye nga atong gitituluhan nga mga pangutana gikan sa si Ginoo o ato ning linawon dili ni atong pangutana ngadto sa si Ginoo kundi mga pangutana gikan sa si Ginoo mga pangutana sa gikan sa si Ginoo kanato o uh, ang una natong natunan nga pangutana mao tong pangutana sa si Ginoo kay Adan diin ka ang ikaduha pangutana sa Ginoo sa kay iba what is this that you have done unsa man ni imong ginahimo unya ang sa niaging atong natunan, ang pangutana ni Ginoo Kristo sa uh, dato nga batan-on nga ruler why do you call me good nganong gitawag man nimo ako nga maayo nini nga udto atong uh, ng usa sa mga pangutana nga gipangutana usab ni Kristo sa mga gidutunan nila nilang Pedro ug ang sa mga kaubanan Al, apan alang kaninyo kinsa ba ko who do you say that i am o basahon ko na nga bahin sa kasulatan sa Marcos kapitulo 8 bersikulo 29 hangtod sa 30 Marcos 8, 29-30. Kumani ato, may ato si Jesus ugang iyang mga tinunan sa mga baryong nga uh, sakop sa Sisaria, Filipos. Samtang naglakaw sila, nangutana si Jesus sa mga iyang mga tinunan. Sumala sa mga tao, kinsa ba Mitubag sila. May mga nagaingon nga ikaw si Juan na tigbautismo. Ang uba nagaingon nga ikaw si Elias. O nga uban usab nagaingon nga ikaw usab usa sa mga propeta sa Dios ug siya kanila, Apan alang kaninyo, kinsa ba ako? Mitubag si Pedro, Ikaw mao ang Kristo. O nuan sila ni Jesus, na dili gayod manugilon, gikanbisan kinsa. Kanbisan kinsa, may dungod kaniya. Kinsa ba yun si, sa tinuray si Ginong Isu Kristo? So niining atong pagtuon karon, atong makitang ang mga tao na ang na sila yung na nanugod sa kay Ginoong su so Kristo. Maski diin kita mo at sa kalibutan. Um, kining uh, o mga balatsyagon o ilang feelings na tungod sa Kristo, gikan sa gigugman nila sa si Ginoong Sokristo, hantod nga gikasilagan nila sa si Ginoong su so Kristo, or na by spectrum. Ang pangutana nga uh, si Jesus uh, namutana nang, kang Pedro o sa kapersonal na pamutana. Oh, kinsa magbigod ako kaninyo. o uh, sa atong natunan sa, sa, tubag ni Pedro, ang iyang tubag, maog gikan gikanhanglan nga mabatian po ni sa Kristo. Kay maog ito siya ang tubag na ikaw si Kristo si Uh, ang anak sa buhay ng Diyos. Now, sa atong nabasa nga nining nining kapitulo Marcos 8, aduna kinay mga paralel nga mga bersikulo sa Mateo 16 ug Lucas 9. so sa tulo ka libro sa Gospels, Marcos, Mateo ug Lucas, aduna kitay mabasa na account ani. No, ang sa ako nang naingon ang matag usa ka mga tao aduna gay usa ka view usak pa na nanungod sa sa kay sa Kristo. Dunay perception, duna silay pag uh, uh, so sa mga sa perception kanang duna sila pangunahuna kung unsa siya o kinsas siya o kining pangunahuna tungod ni sa ilang nabatian, tungod ni sa ilang nakita, tungod ni sa ginatudlo sa uban. Pareha po no? May ngunta nga, sa inyong panguno na, kinsaman o unsaman ang ang uh, ato presidente karon Unsaman unsa man siya sahi nga pagkatao o unsa man siya sahi nga pag, pagka na sa mga atong nahibaluan, gikan sa mga tao, gikan sa atong nabasa, sa atong nabatian, o may uban man ato siguro nakapersonal nga istorya sa presidente. So mag iba iba kita o perception panguna-una sa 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 atong presidente. So kini nga pangutana ni Ginoong Kristo, importante ni nga pangutana kay kini mao ning pangutana nga uh, maugdi ang murag may to dugukan sa Christianity murag backbone murag dinhi ang basihan bakbon na sa Christianity ah uh, wa man ta man na balo kung kanus as Kristo na tao wa man say wa may mga wa man say what we biografi, biography nga uh, what ganek, skulahan gani what say dokumen, walai document walay dokumento nga uh, kanus asya na tao unsa ni tabo sa imong pagkatao kana nga kana nga kasimple sa kinabuhi ni Ginoo Kristo daghang nga hatag na o tanghaga ba murag na ay daghamangan misupot nga pangunahuna sa pagkatao ni Ginoo Kristo. Pero sa iyang kasimple, gikan kasi sa sa simpleng uh, pamilya ni Jose ni Maria, sa simpleng uh, panimalay ng uh, panday ang iyang amahan, sa simpleng lugar sa Nazaret. Pero ang kalibutan na-influensya niya. So, doon na yung sa kung nagingon dunay dako nga tanghaga sa kinabuhi ni sa Kristo. Bisan ang mga historian nga dili sila nagatuo sa Ginoo, mga atiesta sila. Nagatuo sila nga ang kinabuhi ni Ginoong Kristo dako gyud o labot sa history, sa history sa kalibutan gani ang atong kalendaryo gina na sa kay Kristo kay unsa man tangtong iga karon 2021. But in nun, 2021 anyos, sukad so nga namatay si Ginoong si Kristo. Mabitaw nga itong kalendaryo, 2021 AD after death. O ang um, before sa natawo si Ginoong Kristo, si before Christ, B.C. So di kalalis nga si Kristo, bahin yun sa history, sa kalibutan. Karoon ang pangutana, na, <clears throat> kining nga uh, pagkatao sa kay nini ginoong Kristo tinuod ba ni, o inimbinto man ni tinuod historical figure ba sa ginoong Kristo so daghang mga opinion gani ang mga tao nakalain og opinion Mura na ay nasuko mayo kay Kristo na igugma mayo ni Kristo So sa atong nabasa sa Ebanghilyo ni Marcos, atong makita din hi na adunay adunay pagkumpirmar uh, kumpirmar si Ginoong Kristo kung kung sa mangyon ang pagsabot o pagtugkad uh, sa iyang pagkatao mao ning gipangutanas niya ang mga gidutunan nauniini nga nga atong mama ma, ini nga pangutana dunay duha ka bahin actually ni pangutana pero usa nang ko sa iyang pagka no kay direkta man nga pangutana sa iyang pagkatao pero duha nika ka kuan duha ni ka sahig nga pagkatao o oh, pangutana i mean ang pangutana niya na, na unsa may giingon sa uban na hinungod na ako. No. Unsa may perception sa mga tao nga na Unya ang ikaduha nga bahin sa pamutana sa inyo, sa inyo mismo Kamu mismo ako mangidudunan. Who do you say that I am? Kinsa man ako ninyo? Hmm. So kini si ganus Kristo ang iya gyud nga kinabuhi. Ah uh, Kuan misteryo, no? gani ang atong pagtuon ni Kristo kung atong sisahon gikan sa Old Testament hangtod sa New Testament atong ginatuuhan nga si Kristo uh, misteryo gid ang pagkatao kay siya ang Dios nga nagpakatao Dios siya nagpakatao siya gani may mga tao nga dili mudawat nga siya Dios tungod kay siya mismo na mihilak, uh, giguto, nakapoy, natulog. Muna nga tao gid siya. Pero maoning mga tao panahon nga nagpakita na siya o nagpaila na siya sa nag ila sa 30 anyos, kaya gising ganun sa Kristo, so kasi ang pagkatao, hilom raman siya nga, nga wala siya nagpaila nga siya ang siya ang uh, Diyos nga napakatao or Misayas hangtod sa nag-edad sa 30 anyos. So sa nag-edad o o oh, gikan sa gamay pa siya hangtod sa nag-edad sa 30 anyos, ordinaryo, yano lang siya nga lumulupyo sa Nazaret. Yano siya nga anak, anak ni, ni Jose o ni Maria. Nga nagtabang-tabang ni Jose sa pagpamanday, hangtod sa pag-edad niya o 30 anyos, nagpaila na siya. Kaya nagbasa siya sa uh, diha, sa Lucas Kapitulo 4 nga nagbasa siya sa scroll unya tapos niya basa ingon siya nga, ang kasulatan na tapos karon na fulfill ni ning na nas pagbasa ko nasuko gani mga tao gusto siyang batuhon. nganuman man tungod kay anak ng kani Jose nganong gapaila ka man na ikaw ang nakatuman ini ning dito sa gisaya ibasa sa isiyas nga ako gi gi ako ako sa balangay espiritu para mag maghatag og uh, kagawasan sa mga mga na, na mga, mga prisoners maghatag og kahayag sa mga nabulagan okay maghatag og uh, pa siya ang gitugahan sa Ginoo uh, maghimo ni nga mga maayong mga butang mauna nga nasilag ang mga tao sa iya. O, dili ng mao. Sa panahon nga giayo niya ang usa ka tao nga gitundun sa upat niya nga mga amigo gikan sa atop. gignan niya nga ang imong nga sala gipasaylo na. Nasuko mga tao, di ba ang ginuo na mga kapasaylo? So buting nun, ilang iakusar si Ginoong Kristo nga nagpakaroon nun or blasphemy nag uh, nag uh, uh, gitulisok nila tungod kay ikaw tao ka lang nganong ingon man, man ka nga ikaw makapasaylo ka sa kasalanan sa tao so kana nga mga ginabungatan o ginabungat sa bakba ni Ginoo Kristo o g-claim ni Ginoo Kristo dili madawat sa mga Dios panahon niya tungod kay para sa ila blasphemy usa ka panghimaraot or usa sa kanang kanang blasphemy dunay mga ginahimo sa Dios nga ginaklaim sa tao maunay na blasphemy kung ang usa ka tao nagpaka Dios siya na pareho sa halimbawa sa pagpasaylo magclaim si si Kristo nga sa so wala pa si Abraham nakita na ako kana blasphemy na sa mga Hudiyo Iko anak anak Maria ni Tahu tau ka lang nganu mo ingon pa si Abraham mo mo magani kay ko singwintaan pa nganu man maingon man ni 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 Ginoong Jesucristo na manu ma claim man ni Ginoong Jesucristo kana tumud kay siya dili nang siya tao kundi Dios usam. so kini nga who do you say that i am sa mga gitutunan napaka importante ni sa ko nag ingon mo dugukan sa sa Christianity, basic foundation niya sa sa Christianity. Kaya mauni ang tinuod na to pag ila kung kinsa kining kinsa kini sing Ginoong Hesus nga atong ginaila. So, ang una nga pangutana sa akong nang ingon, ang una nga bahin ni pangutana, who do people say I am? Unsa may gisulti sa mga tao na hinuod ka na ako? So, ang, ang, uban niya na nagtubag nga, ang uban ingon, ikaw, ikaw si Juan de Bautista ikaw si Juan na tigbautismo. Hmm. Ikaw si Elias. Hmm. Dili ni makatilingala tungod kay ang mga Hudiyo, mismo ang mga, mga mga Hudiyo sila. Batid sila sa Old Testament. Adunay, adunay um, propesya. Adunay mga panagna nga S ge sulat sa mga propita sa Old Testament nga naay naay uh, kalambigitan sa ginahimo ni sa Kristo nga nagatudlo siya propita siya nagatudlo siya sa pulong sa Ginoo naay naay murag resemblance ba na bay ang ginahimo sa mga propita sa Old Testament halimbawa ni, ni Elias nga nakahimo pong milagro nahimo po ni Ginoo sa Kristo mao na nga natandi nila nga ay kay gihimo ni mo ni kang milagro nang ikaw nang kang mga magtilingala nga butang maisog ikaw sa pagsulti sa pulong sa Ginoo Pariha ka sa mga propeta si Juan the Baptist usa maisog usab nga nagsulti sa pulong sa Ginoo nga gipa di gi di, para sa ila, pariha ikaw ni Juan de Bautista or wala kay ka independensya sa kay Juan de Bautista, Bautista o sa Juan na tigbautismo. Karon kining kining mga <clears throat> pangutana sa o kining mga pangagpas sa mga tao sa iya. Sa ako nag-ingon, ilan yung perception tungod kay mauni ilang na batian sa uban, na saksihan sa uban. Pero adunay kaduha nga pangutana nga personal gini nga pangutana mauning direkta ni sa mga apostoles kay Pedro o sa mga kubanan. Ingun siya, Who do you say that I am? Alam ka ninyo, kinsaman ako. Personal ni nga pangutana. Hmm. personal ni nga pangutana usa ka pangutan ng gigikan gi mismo ni Kristo Jesus. Kaya kay karon kamo Pedro mga kaubanan hap tulo na takatuig nga naguban-uban. Nabati an ninyo unsay gisulti sa mga tao hatungod ko. pero sa inyo karon kinsa man gyud ninyo. Hmm. Mauni ni ang turning point mao ni ang murag uh, pinaka nga uh, maintindihan yun nila kay dinhi murag kung sa kuan pa muranig bisa uh, bisagra nga dinimuliso ang maabli ang pultahan ba mauni ang mauni makahatag o makashift sa tibuok nga pangunaw na sa sakto ba o mali ba ang pangagpas o pagtuo sa kay Kristo Jesus o sa Christianity as a whole tungod kay kung sayop ang atong pagila kay Ginoong Kristo na hugno po ng tanan ato nga pagtuo sa naeksakto. okay di mali kay eh, tungod kay kung sayop ang atong pagpas kay Ginoong si Kristo why foundation ang atong pagtuo kay sayop ang atong gituwa di ba munang daga kulto karon tungod kay sayop ang ilang pagtuo sa kay Ginoong Kristo hmm. sayop ang ilang paghangok sa pagbadayag ni si Kristo sa iyang kaugalingon. So, siguro sa so pagpangutanan nila na murag nakahinuklog sila o pipila ka segundos o di ba minuto siguro. Pero nag isog ang mo ni si Pedro, kay kinis Pedro. Dali ganun siya makasturya. Kana bang, dali siya makakuminto. na ni siya personalidad nga mo una eh, sa na isulti gid dayon mm -hmm. ang subag ni, ni ni, Pedro sa iya you are the christ ikaw si Kristo the son of the living god mao na makita to sa Matthew 16:16 16, no diwat na to mabasa sa Marcos 8 you are the christ the son of the living god ikaw si Kristo ang anak sa buhing nga Dios mm -hmm. ang anak sa buhing nga Dios kini qualifying praise ni murag ang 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 pag-ingon niya nga you are the Christ gisugpunan niya nga ko anak sa buhi ng Dios na qualify pa gyud kun unsay buting no na ng Kristos. okay atong sabdon una kanang word nga Kristos. okay ikaw ikaw si Kristo now naay daghang mga tawo nga abi nila nga ang Kristo, apelyido na ni sa Kristo, Jesus Christ. Okay. Dili. Si ang ang Christ dili na apelyido ni Jesus kay ang paggamit sa mga pangalan sa panahon ni Ginoo Kristo dili pareha nato karon nga natay pangalan natay first name natay surname natay tinuod nga pangalan na tay apelyido. Sa batasan nila, na pariha usap sa ato mga kagalaang Muslim, ang pag, uh, pag pa, ang ilang pangalan, i-attach nila sa pangalan silang amahan. Okay? Mabitaw ni Dinhi, gingo ni Kristo nga, bulahan ikaw ang Simon. Blessed are, you, Simon Bar-Jonah. Okay? Actually, sa tinuray okay. na nga ginasulti din ha. Blessed are you, Simon, son of Jonah, son of John. So, Simon bin Jonah. So, mamana nga ang atong mga amigo nga mga Muslim na mga pangalan na Muhammad bin Yusuf. Ang buting nun na nga, si Muhammad, anak ni Yusuf, tatay niya si Yusuf. No? Usama bin Laden. Buting nun, si Usama, tatay niya si Ladin. Osama bin Ladin. Hmm. So si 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 Ginoong so, anak man ni Joseph, Jesus bin Joseph, ingon na ang pag uh, pag, pag, pag nila sa, sa ilang panahon. So kanang Kristo, dili na apelyido. Kay ang kahulugan ng Kristo di di misaya, Mesias. Mao nay kahulugan kanang Kristo, Grigo kana nga pinulungan sa English Christ, okay? Sa atong pagsabot Misaya, the Anointed One, okay? The Anointed One, ang kaulugan na, na the Deliverer, okay? So nagtuugod ang mga Hudiyo sa ilang panahon nga na ay panahon sa New Testament, sa ilang panahon nga, mataw ang misaya kay mao man ang git panagna sa mga propeta si Pedro nakatama gyud og tubag you are the Christ ang gipaabot nga Kristos ang misaya the anointed one ah uh, atong atong klaruho ni eh, kay wa nay laing anointed one si Kristo lang hmm? una ang kamoy nabatian nga na siya ang anointed one di na natinood kay si Kristo lang yun ang the unwanted one. Adaghan mga tawag sa ginoo nga magalagat sa pastor, mga missionary nga may kita na to nga gitawag sila sa usa ka specific nga nga pangalakdan pero the unwanted one ang misaya nga gitagna na anak ni David na offspring gikan sa kay Abraham no anak ni Abraham si Kristo lang yun na Okay. siya lang siya ang fulfillment sa Propesya sa Old Testament. Hmm. Sokeron ang ang atong ma, makita nga si si Ginoong su Kristo ang sa iyang pagtubag kay Pedro. Wala siya naga uh, komendar or naga uh, bio ni Pedro nga bright ka Pedro sobrang yung ka maalam kay nas katubag yung ka kung kinsa ko hmm. wak niya gi si Pedro nga sobrang siya ka malamon tungod kay natubag niya eksakto gani ingon niya nga bulahan ikaw Simon nga um, unang, unang ang pangalan ni Pedro Simon anak ni Barjona o Simon Barjona kay ang unod og dugo wala ni nagapadayag kanimo kun dili ang amahan nga gikan sa langit buting nun, dili ni sa kaalam ni Pedro dili ni sa iyang mayong pagpanabot dili kay tumud kay malamon siya kay sa uban ng mga gitutunan kundi natuban niya kay sakto tumud kay gipadayigan siya sa ginuong amahan so atong tamdon mga igsoon nga di gyud ta kaila sa Ginoo, sa Ginoo, Ginoo su Kristo kung kinsa gil siya. Kung unsa gil siya nga pagka Diyos, Kung wa ang Ginoo amahan. Pariha kay sa gihimo niya kay Pedro nga nagpadayag o nagpahayag sa nagrebel siya kay Pedro. Sama usab sa ato karon, di kita kay la Ginoo kung dili pud kita gitabangan sa Ginoo pinaagi sa banal ang ginoo dili nato masabtan kay ingon diya sa 1 Corinto kapitulo uno nga ang espiritu lang ang nakatugkad sa Dios okay why nakatugkad sa Dios na unod nun why makatugkad sa Dios na flesh and blood ang ginoo ang espiritu lang ang nakatugkad sa pagnuno na sa Dios mao na nga nakaila ang tao sa Dios tungod kay napaking nag-reveal nag na reveal kay nagpatayag ang Diyos ka na ito. Mabito niya, kung saan pag agni sa mga tao, bisa kung saan na ito sa tao, bisa kung saan na ito ka ma maikita kayo mo sa may balita o sa man sa pulong sa ginoo, kundi higil siya tandugon sa, sa ginoo. Kung wag yung pagpadayag sa maraang espiritu sa yung kinabot, dilig yun na siya makaila sa ginoo sa tinuray lamang. Hmm? pagbasahon ng Biblias cover to cover, ni Moray mo na kung why pagpalamdag sa mara, balang espiritu, well, gikan sa Diyos. Dili kita kaila sa Diyos. Buting nun, makaila naman kita sa Diyos tungod kay gitabangan kita na makaila niya. So, why, well, hindi yung nakapangambog si Pedro Ani? Eh. Tungod kay ang revelation kung kinsa si Kristo Jesus, gikan sa amahan, dili sa iyang pagkamaalamon, So, ang leksyon nga matunan na ito din, hi, mauni nga, kung nakaila kita sa ginoo, ikaw, ako, kita tanan kaila sa ginoo, wag kita ikapanghambog kay bisan ang pagkaila sa iya. Pagkahimamat na ito kay Niyos Kristo sa personal na paagi, gimbuhatun ka na sa Diyos. Iya ka ng pagpanglihok sa kasing-kasing sa mga tao. So, mga sa atong sa atong ma, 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 masinati ni ni uh, pangutana ni ni Kristo kanila. Ang kinabuhi ni Ginoo Kristo dako nga misteryo utang haga. Dili ni sila dili sila makasabot kung kinsa o kailan ni Ginoo Kristo until unless nga ang balan ng espiritu mag-abli sila ng pangunguna. Kaya nga naman, Ngumpas pa sa 2 Corinto 4, verse 4, na ang pangunahuna sa tao na bulagan na dili sila makakita sa kahayag sa maing balita. So, na'y nakatakop sa mata sa usok tao o mauna ang ginoo lamang ang makakuha niya ng na natakop. Pinaagi sa pagpanlihok o sa ministry sa balaan ng Espiritu. Sa akong pagtakop, <coughs> adunay usa ka bantog nga manugsulat nga si Josh McDowell na usa ka siya ka atiesta kan di mo gyud sa Ginoo sa una unya bread kay ni siya so tungod kay gusto niya nga balion gyud or iprove gyud niya improve gyud niya nga sayop ang pagtundo sa Biblia o pagtundo kay Kristo Jesus nagresearch siya yung dugay-dugay siya na studio siya sa kinabuhi ni Ginoong Kristo. Historically sa Biblia, sa iyang pag-istudyo sa so kadugayan, nakumbinser kumbinser gud siya na ang Biblia, tinuod ang gipadayal sa Biblia na tinuod kay Ginoong Kristo. Nahimo siyang Kristohanon ug gani karon apologist siya tig siya or kanang apologist ang both ingnon na, na defender sa faith nagdipin ang iyang ministry karon nagdipinsa siya sa kamatuuran nga tinuod si Kristo tinuod ang Biblia tinuod ang ang gipadayag sa pulong sa Dios hmm. ingon niya dunay tulo ka reaksyon sa tao pang muna muna nanungod kay Kristo tulo okay una si Kristo liar. Hmm si si Kristo sinungaling ka ng manimbungon. Hmm. Dili tinuod ang iyang mga claims. Okay? Ikaduha, lunatic. Buang-buang. No? Claim ka nga ikaw Diyos. So, may mga tao nga mutuos nga siya liar. Ikaduha, lunatic. Lunatic. Uh, um, na, lisuan o turnilyo. Di maayong pangisip or He is the Lord. Okay? Tulo lang ka pangunang-una na to, uh, na kay Kristo. Either you are, be, you, are, you are, going to believe that He is a liar, lunatic, or Lord. Okay? Pili lang ka ini. Okay? Yun niya. Kung si Kristo nagbakakon makak siya, yeah, dili yun unta insakto, dili yun na insakto yung ipanudlo. Hmm dili gyud na eksakto ang iyang mga claim. Pero liso, tuuan, nga mamakak siya no tungod kay kung ang unsi ka apostoles magpakamatay willing sila mapakamatay sa kay Kristo Jesus. Di man siguro sila sila magpakamatay kung bakakon si Ginoo Kristo. Diba? Hmm. Unya ang account sa pag pagabanhaw ni Ginoo Kristo na si Kristo historical na pagkatao tinuod siya nga dunay mga dunay mga makaprobar na siya tinuod yun na maka na, na, na nalansang sa cross nilubong niya daghan mga nakasaksi sa iyang pag pag na, nabanaw siya gani nakitaan siya og 500 ka mga tao sa so nakitaan siya o 500 sa mga tao at one time may mga tao mamingon nga di tinuod na pan house si Jesus Cristo kay na limpungawan nanto, mura pag kana bitaw nakakita na sila ng to di gyud na limpungawan sila mahimo ba nang kinintos ka mga tao magdungan o halusining kana man limpungawan disod pa to ano nga mura nakakita sila o mura mura pag nalipong lang sila ba nya nakikita sila ng like, image parehas sila tanan nakita at the same time So Christ is true, historically proven ang iyang pagkatao di siya bakakon. kaduha, lunatic. Claim siya nga ginoo siya. Claim siya na siya ang ang amahan o lang Sa akong nagungingon, magpakamatay ka ang unsi ka mga postulis sa lunatic na way kanang ang malain siya upang pangunahuna. Kung, kung sa ato pa, uh, na, kung buang siya ng pagkatao, lunatic, mas nalisuan o tornilyo. Hmm. Ang ikatulo, Lord. Okay? So, man si Kristo ka nato. Hmm. Is He a liar? Is He a lunatic? Or is He our Lord? Hmm. Gani, pag uh, tubag ni ni Pedro din he iyan yung gi inan si Pedro nga dili ni ikaw Pedro sa imong pagkamaayo tungod yun ni samahan sa nga nagpadayag kanin. okay unya nang explainar dayon si sa Kristo nga ako kamong sugiran nga ako magaantos no iyan ang gibat gibatbat ng iya sakripisyo niya na mag-alansang uh, sa cross, pag uh, igataral siya, dakpon siya sa mga Romano, niya'y galansang sa cross, magsakripisyo. Usap po na sa mga tanghaga nganuman, anuman na nga misaya, deliverer, kaya paabot nga mga deliverer, gi paabot nga misaya sa mga hudiyo. Ang ilang panguna na kininga misaya, mubulingkod sa trono sa Israel o deliver nila, muluwas nila sa pagkaulipnan sa mga Romano o sa mga Grigo ba? Sa mga nagsakop nila, mga Romano at design. Niya, si Kristo nagingon nga, ako, misiya, ako yung deliver, pero galansang ako sa cross. Messiah, misaya igalansang sa cross pero atong maintindihan masabtan nga kining kining na misaya di ay dili isa ka political na misaya kundi spiritual na misaya nga ang iyang pag, pag, pag sa krus mauna ang paagi nga madinalangon ang tao gikan sa ang kasalanan mauna ang paagi nga matuman ang pag hingpit niya sakripisyo para sa kasalanan sa tao. Gani, pinaagi lamang sa iyang sakripisyo na kita ma-deliver kasi atong misaya, siya ang, uh, the unwanted one. Nalansang siya sa ikatulong kaadlaw, umansya na lubong na panahaw siya. Sa pagpamatuod nga siya ang tinuod na misaya na makaluwas sa mga makasasala pa rin na ito. So kini nga pangunahuna o kini nga pangutana sa ako nang naingon sa pagsugod na ito atong ini nga pagtuon ni ito. Muna ang dugukan, muna ang basihan sa kristyanismo Christianism, kay mauni ang pagsinatik o pag-usisa sa atong pagsabot kung kinsa magyod si Ginoong Kristo kanato. Personal nga question, kwasyon. Mauna ako bumutan sa akong pagtakup nini nga. Pagtuon na ito na simple Simple na pagtuon na ito ka Kinsa man si Kristo para nimo. Mungi mo muna muna na sa pagpangutana ni Ginoon si Kristo. Kung atua ikaw sa panahon nga nangutan sa Dini, unsa sa mo ito ba? Who do you say that I am? Okay. Karoon ko nangutan sa ato personally. Kinsa man siya kanimo. Okay nagunta nga ang atong matubag niya na parihapot matubang na ito kay Pedro, ikaw lang yun, ang the unwanted one, the son of the living God. Tungod kay siya, nagpaila ka na ito, pinagi sa pagtudlo o pagtando o pag-reveal um, sa balang espiritu ka na to, ginagamit ang pulong sa Diyos. Wa na'y pinakanindot nga estado sa ating kinabuhay mga ikso mga ka, mga kaigalaan nga makaila kita sa kay Kristo nga siya ang atong deliverer, siya atong misaya Imposible na ito siya mailan kung dili siya nagpaila ka na ito. Pinaagi, okay. ang balang Espiritu ang nagpaila kaniya, ka niya, ka na ito. Daily, sa po sa balang Espiritu sa atong kasing-kasing gani maintindihan na to manay mga tao nga giakusan ni Kristo na bakakon lunatic liar lunatic pero sa mga tao na kaila si Ena Diyos sa mga apostoles they are willing to sacrifice sa inang kinabuhi para kay Kristo magampo kita ginong usalamat ginininga nga utto sa imong pulong sa imong Nini nga simple na mga nga sa ni ining pamutana ni Ginoong Kristo na personal nga pamutana Who do you say that I Ginoo kung may usa ka tawo na kaila kanimo dili kay um he is smart maalamon kundi ikaw gyud ana pagigsulti Ginoo na sa inyong ang pagmauna kasing-kasing para makaila sa buhinga Dios Diyos sa Misayas the anointed one. Ug salamat Ginoo kay nini nga ugto kadaghanan sa mua Ginoo na kay Ilah, kay Kristo na Ginoo manluluwas na siya ang Dios nga nahimong tao una pagkamatay sa cross na banhaw pagpamatuod nga siya gyud ang the anointed one. Ug siya mubalik po pa pag usa. Ginat unta Ginoo na kung kinsa man ang nagpamati sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo karon iyang ma sabta ng iyapay ng lanun na maginulso sa isang kasalanan, o ilhon o gawaton si ginong Kristo sa inyong kasing-kasing, na ginong -kasing, manuluas o makaangkon siya o kinabuhin katapusan, o siya makapasiguli sa inyong relasyon sa imo pinaage sa kay Kristo Yesus. Nauntak ng ganyan na mong pulong dili magbalik sa imo, nga walay sa Kung dili ganyan makandasig sa among kasing-kasing sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo Ginoo. Ini amo gyud pang iampo sa ngalan ni Ginoo Kristo ang among Ginoo maluluwas. Amen.